Karong adlaw sa among pamilya, gihandom namo ang among inahan, si Valeriana Tabornal Ubod, kay iya rong birthday. Awa mo malipay, birthday rong mama. Ambot og nagsulob ka tug puwaros mama dito sa langit og nalangit to siya. Nya namatay mas papa, Papa Severo, pagka August 28, 1995. Nya si mama namatay April 26, 2011. Ambot nag-date ba karon sila dito, no? Valentine's Day maron. Lingay mong tupad. Ingna naa kay ka-date karon. Naa kay ka-date. Mga kusog kay na ron sa social media, "Happy Valentine's Day." Ana. Unsa may sentro sa atong gitawag og Valentine's Day? Unsay sentro? Unsa bay sentro diha ba? Kusga. Love. Love, gugma. Unsa man ang gugma, mo separate o mohiusa? Hiusa. Kana. Ge atong check upon ang ato kunong love. Kumusta ang inyong love sa Ginoo? Nagkahiusa mo sa Ginoo o nagka-separate? Naghiusa. Kanus aman magkahiusa kung pareha mo og madungog nga pulong, nya pareha sad mo og gisunod nga pulong. So pareha madungog, pareha og gisunod. Kinsa ninyo dinhi ang kanunay gyung magbasa og Bible kay malipay gyud kag makabasag Bible? Taas ang kamot. Oh, ingon mo nagkahiusa. Sus. Klaro kayo, check up po na nato. Unya, kay wa man sad mo ibasa-basag Bible, di man mo hilig mo basag Bible, samot na gyud ang pagsunod anang mga pulong nga naa sa Bible. Maglisod ta. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, ari tas unang pagbasa. Naa man daghang pulong nga mo hasol nato. Si Eva naminaw man sa pulong sa bitin. Nawa ang pulong sa Ginoo. Kay naminaw man siya sa pulong sa bitin, nya kanang pulong nga sigihan nimong paminaw, mao nay imong ganahang sundon. Mao na nahasunod gyud si Eva, iyang gisupak ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ay mog kaon sa bunga aning kahuya. Nalimot na si ana, ang iya nang nakita, lami man ning kan-on ning bungahan ni. Og diha na sad siya nakahinumdom nga duna di ay pulong nga nag-ingon niyang ayaw ni kan-a, sa dihang nahuman na niyag buhat. Ngano man, kay miundang man siyag paminaw sa pulong sa Dios og ni-entertain siya sa pulong sa yawa. Dinis kalibutan, mga igsoon, duha ra gyud ka pulong ang mogiya nato. Pulong sa yawa ug pulong sa Ginoo. Kana ra gyud. Gilingay mong tupad. Ingna, kapila na ka nisunod sa pulong sa yawa? Ingna, na ba? Kapila ka nisunod? Oh, daghan kayo. Apil na ning nagwali. Ato kang hisgota gamay ang ato mga politicians, kinsa kay gisunod nila nga mga pulong? Sa ato bang mga politicians, labi na sa mga midagan karon for midterm elections, kinsa may ilang mga pulong kasagaran nga gisunod? Pulong sa yawa o pulong sa Ginoo? Uy, tubag. Kinsa may inyong butaran, kinsa may angay natong butaran, kanang kandidato nga nagsunod sa pulong sa yawa o kanang kandidatong gasunod sa pulong sa Ginoo? Wa tingali usa nato dinhi nga nisimba karon, apil na mo naas online. Way usa nato nga moingon mopili ko sa pulong sa kandidato nga nagsunod sa pulong sa yawa. Kay bao mangitag asa tapadong. Musunod kita sa mga kandidato, mga Mga political candidates nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang problema lang kung mabungol na ta og maamang ta. Kana mo'y kuyaw kayo. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, dunay tao nga bungol ug amang. Lisod kay na eh. Pasabot, di siya kadungog, di sad siya kasulti. Pero magkuyog man kuno na, basta dili ka kadungog, di sad ka kasulti kay unsa may imong isulti kung wa kay nadungog. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad, may na mo lingi-lingi mo kay basig mo tikig inyong liog, exercise ba? Ingna kadungog kang father, ingna. Nakadungog ka kanunay, father. Daghan kayong mga bungol oy, kana lang moingon ko palit mog slot. Pila ra gud nang 100, di ba? Slot. Ah, karon ang atong SNHG katong para sa Santo Niño nga sinulog og sa kaning atong Christmas na deficit ta og mga 700,000. So atong gibutangan og nahurot naman tong 40,000, gisumpayan natog 7,000 ka slots tag 100. Ug makadungog lang gyud mo nako nga naa di ay deficit, mamalit lang og tag 100 pesos nga slot, naa pa tay 6,479 ka slots nga available sa katong Santo Niño's Healing Gifts. Mahurot dayon ni. Pero unsa may atong mabati nga pulong? Usahay pulong ra gyud sa yawa nga nag-ingon, "Tiguma ng imong kwarta, tiguma gina." Ayaw na lagkuan. Sila na'y bahala ana. Sila na, ikaw pagtigom diha. Gamitunon gud na nimo. Makaayo gud na nimo, para gud na imo. Pulos gyud na pulong sa yawa kana bitang magsigig ingon imo, imo, imo. Ang ano bang maging ako, ako, ako. Kana bang ang self gyud mo'y unahon ba? So unsaon man nato ni pag gamit ang atong dunggan o kaning atong baba, maminaw ta sa pulong sa Ginoo, musulti sad ta sa pulong sa Ginoo. Ug unsa may sulti sa Ginoo? Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nindot kay ng pulonga. Doon na ba tay mga politicians nga naghimo ana? Naawa. Wa sa mo pananaw sad mo sa social media eh. Ana bang nana man gyud mo yung mga cellphone, natay YouTube, natay Facebook. Makatabang kay sa atong pag-discern kinsay atong butaran. Ayaw lang sad pagtan-aw sa usa lang ka side, tan-aw sad sa pika side. Pero nindot man kay atong social media kay naay daghang mga vloggers, naay mga buangon, naa say mga buotan. Kanang vloggers nga timbang-timbangon bitaw, kanang ipakita nila ang pika side, ipakita sad ang pika side. Bisan pa og naa sila gipaboran, pero kita nga motan-aw, kita say mohimog atong judgment. Ana, makakita na kadiha nga kaning tawhana, kaning political kuana candidate may pagka-selfish ni siya. Karing dia may pagka sa man other-centered. Kani nga politikaha sige lanig padato. Karing diyang usa musugot lagway kwarta kay moalagad yun. Ana ba? Kanini ang politikala candidate kusog ning mosunod sa Ginoo. Karing usa may pagka way Ginoo. Pili dayon ka kinsay imo diha. Ana ra na. Sigihan natog analyze. Og kining panahon sa pagpili, crucial kay ni. Si Eva dunay moment to choose. Kadtong adlaw nga buntag tingitong sayo, kadtong buntaga nga nakig-istorya niya ang bitin, mao to'y iyang panahon sa pagpili. Kita sad karon nga mga Filipinos karong Mayo Unsa nang oras, unsa nang petsaha ang eleksyon? Mayo 12, ha? May 12. Kayong karong Mayo 12, duna tay moment to choose. Atong pilion. Unya ang nagpapili karon, nang-apply na sila na social media. Tan-aw nako sa akong pagpaminaw, ang ni stand out nga mura sa team ba, team sa national level, ang team Bongbong Marcos og team Rodrigo Duterte and Sara Duterte. Mura na hinuog ang team sa presidente ug ang team sa atong elected sa nga vice presidente. Mao na rin ni stand out nga murag kompleto niya, murag naa sila yung mga kana ganing kompleto nga line up niya, nag-atbang sila na hilinga imong tupad inakinsay imong team karon ina. O niya ang nakanindot ani nila kani nga mga teams, mga duna ni sila'y agi, duna na sila'y gipakita. Ang team Bongbong Marcos, mga 3 years na ang iyang pag-administer sa atong nasod. Ang team Duterte nakahuman ginag 6 years. Vice President Sara nakahimo sad na siya ron as Vice President, naka hatag na pod siya actions for parihasad ni President Bongbong Marcos. Makita na nato diha, makumparar ba? Mao na nga di na ta magpakabungol og magpakaamang. Maminaw ta nya manulti ta. Kung unsa may atong paminawon, unsay gilamdag nato sa Espiritu Santo, unsay gisulti nganhi nato sa atong gituhuan nga Ginoo. Before ta maminaw sa mga kandidato, maminaw sa atas atong Ginoo, unsa may iyang gisulti nato, unsaon pagpili, kinsa niini nila ang atong pilion. Og ang pinakasentro diha, kinsa ani ang makahatag og unity, tinuod nga panaghiusa sa mga Filipinos. Kinsa manila karon ang nagpromote og kahiusa, og kinsa nila ang nakaguba sa atong panaghiusa. Kung niining maong mga teams, makita nato nga karing pikas mas daghan siya gibuhat nga makaguba sa atong kahiusa isip mga Filipinos, i-reject na nato nga team. Og kinsa to nga team ani nga nakapahiusa natong mga Filipinos, kana mo'y atong pilion ang ilang team. Simple kayo, di ba? Mao na si Saint Cyril og Methodius, nagkabuwag naman tong Western og Eastern churches, kaning Latin Church og ang Orthodox Church, nagkabuwag naman, naningkamot sila nga ilang hiusahon. Mao nang gitawag ni sila the Apostles of the Slavs, sa Slavic Church og ang Latin Church, gihiusa. Kay ang panaghiusa mao gyud first attitude sa Ginoo, unity. No, nang God is Trinity, 3 in 1. Ang Ginoo nag-una-una ana, 3 in 1. Tulok ka tawo, usara ka Dios. Mao nang unity gyud ang una. Nya kinsa ani rong ato mga political leaders nga makapromote og unity, kana ato nang suportahan. Dili sa dingong unity gyud 100% kay di man na mahitabo dinhi sa kalibutan. Pero kana lang makapa unite ba at least sa majority of us. Nya unsa may makapa-unite nato? Una gyud kana gyung kaon, pagkaon. No, di ba karon daghan karon mag-date mga lovers. Unsa man gyud ilang hunahunahon ron inig date nila? Unsay hunahunahon? Kana bang mga managhigugmaay ba? Unsa magiunang una-una na? Sa mamo nangamatay naman tingay mo, di man mo matingo. Pagkaon, kaon gyud na. Kaon gyud. Asa man ta mangaon mo na puno kay ron ang mga restaurants, puno kay ron mga fast foods, kay mangaon gyud na. Ni lingian na sa imong tupad ing naasa ta ron mangaon. Asa ta mangaon, Brad? Pero unsaon man nato pagkaon og dili ta ka-afford sa pagkaon? Kung mahal na kaayo ang bugas, unsaon man nato pag-enjoy sa pagkaon? Muna sa atong pagpili sa mga kandidato, pilion nato kanibang team Duterte mo'y nakapaarang-arang sa presyos bugas o kanibang team Marcos mo'y nakapaarang-arang sa presyos mga pagkaon. O kinsa nila ani ang nakapaarang-arang sa presyo aron magkayunay ta des pagkaon, mo'y atong butaran. Kay kung mahal kaayo, nawa na tay kaon. Ikaduha nga makapayunite nato kaning atong gitawag og employment. Kung pulos ta nagtrabaho, nindot kaayong kinabuhi. Pulos ta na ay trabaho. Pero daghan gani kayong jobless, musaka gid na ang kriminalidad. Pero pulos ta busy sa trabaho, pulos ta nag-adawat og sweldo, malinawon gyud ang atong pagpuyo. Nakaron niining team Marcos, team Duterte, kinsa man ang nakahatag og arang-arang nga sitwasyon sa employment based sa ilang performance, kanay atong i-promote. Anong ari man kaaring nakawagtang sa trabaho, ari kaaring naka-increase sa employment. Kana ra gud mga gauge nato ba niya, maminaw tas Ginoo, maminaw tas mga tao. Og ang nakapalain sad nga tawag nato bag measuring stick, kaning drugas. Ang drugas kamo nahibaw mo ana kita dinhi sa Liloan, dunay mga panghitabo dinhi, sakit kay dawaton tungod sa epekto sa drugas. Ako sad sa una sa akong pagda sa mga communities nga akong gihandol, drugas gyud maoy babag sa atong kinabuhi. Dako kay nagbabag. Hapit tanang crimes bunga sa drugas. Mikaron sa team Marcos o team Duterte, kinsa Manila ang nakapa-us-us sa drugas dinhi sa atong nasod? Sa ila rong gibuhat ba, sa ilang performance, kinsa Manila ang atong suportahan? Kadtong nakapaus-us, dili tingali totally gyud nakawagtang, kadtong naningkamot pagsulbad sa kaso sa drugas, ato tong suportahan. Nganong ari man kamo suporta aning way gibuhat para sa drugas o kaha naglisod? Kadtong nakabungkag sa drugas. Kay nakabungkag man sa atong relasyon ang drugas. Butangi ang inyong pamilya og usa ka drugista. Ako naka-experience sa guana sa akong kaugalingong pamilya. Managhilak mi sa tago oy. Kay di nimo mapugngan ang usa nimo ka membro nga drug addict, mangawat na, mulakaw na, dili makontrol ang utok. Lisod kayo, usa lang kabuk drugista dias imong pamilya, bungkago ng inyong unity. Oh. Unya, kung doon natay mga maglingkod sa gobyerno nga dili mo bungkag anang drugas syndicate, unsa man nya'y dangatan nato? Wa na tay unity, in short, wa na'y gugma. Ug ang katapusan akong ihatag ninyo nga tip, isip inyong pangulo, kaning pag-ampo. Kinsa Manila aning maong teams, aning akong gihisgutan kay sila man stand out karon, sa Marcos ba o sa Duterte team ba ang nagpromote og pag-ampo sa Ginoo og pagsunod sa Ginoo? Kinsa Manila? Kanang team nga nagsigilag pangwarta, wa ginay Ginoo. Kanang team nga dili kayo mangwarta, kana mo nay naay Ginoo. Kay ang kwarta supak gina sa Ginoo. Mao na kining pipila ka tips, maminaw unta ta ani nya dili unta ta mahimong amang ato ning isangyaw. Unsa toy unang measuring stick? Kinsa nila ang nakapabaratos pagkaon? Kaduha, kinsa nila ang nakahatag og arang-arang nga mga employment dinhi sa atong nasod? Katulo, kinsa nila ang naka paus-os sa drugas nga kaso? O katulo, kinsa nila ang nakapromote og pagampo sa Ginoo? Makapasar aning upat ang atong pilion, luwas ang atong nasod. Pero ari gani ta makapili sa bati og performance aning upat, para nako lusno gining atong nasod. Mao na ang Ginoo giayo niya ang amang ug ang bungol nga tao aron makadungog na ug makasangyaw, ug nakahatag siyag nindot nga pagsangyaw na amazed ang katilingban tungod sa iyang gipangsulti kay nakadungog naman siya sa pulong sa Ginoo. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna, mamalit na ka tag slots oy, kay si Father na kuan na gyud ang iyang baba, nahiwi na nagpamaligyag slot, murag wa kita kadungog. Unya manulti sad mo sa uban, pamalit mog slot oy, pamalit mog slot. Di gani mo mobuhat ana, amang og bungol mong tanan.